ang kuna diha sa imuhang kaugalingon na ikaw naakaana nga buhat para dili ka maana dami ka okay ra ni. Ang reason nga nung maglisod ta og buntog sa atuang dili maayo nga naandan na nga buhat sa atong kinabuhi kay dili manggud ta mo angkon nga mao ni atong ginahimo. That's why ingon ang Romans ingon the confession is the first step to overcoming bad habits. Ang pagsugid, pag-admit niini diha sa imong kaugalingon, pag-angkon niini sa imong kaugalingon, ang unang lakang diha sa imong kinabuhi nga imong buhaton aron mabuntog nimo ang dili maayo nga habit. Ug dapat ma-realize nimo diha sa imong kaugalingon that you need the help of God in order to change. Kinahanglan nimo ang tabang sa Ginoo aron ka mausab, aron ka makatalikod, aron ka makabiya ug makabuntog niya ng dautan ug dili maayo nimo nga habit diha sa imong kaugalingon. Ang Roma kapitulo 14 bersikulo 23 nag-ingon, whatever does not proceed from faith is sin. When we confess our sins, we're acknowledging that they are something that we can fix on our own. Timan-an nato na ang mga buhat daw nga walay pagtuo o wala ubanig pagtuo kini siya sala according pa sa Romans 14:23. So dapat when we confess sa atuang sala diha sa Ginoo, ubanan nato kini og pagtuo nga kita tinuod gayod nga naghinulsol sa atuang sala, sa atuang nabatasan nga ginahimo ug atuang i-acknowledge nga kini siya dili nato kaya nga bag-ohon o usabon pinaagi sa atuang kaugalingon nga kusog, kaugalingon nga kahibalo o kaugalingon na kakayahan. I-admit nimo sa imong kaugalingon that you need God. I-admit nimo sa imong kaugalingon na ikaw ra gyud Ginoo ang makatabang nako niini. Kanay nyo ang kanatuang mga bad habits, kanang dili maayo nato na mga nabatasan na nasagad natong ginahimo. Atong i-admit diha sa Ginoo nga dili nato kaya o kinahanglan nato ang tabang sa Ginoo para makabiya kita niini.